Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rico. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may duha ka anak. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ang kunon ko nga bisyoso na gyud kong daan sa akong pagkaulitaw. Inom, sigarilyo, pirming kuwang sa pahuway. Abusado gid sa lawas. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang minyo nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Rico sad eh. Bulhot na sa danay ang sigarilyo ay. Bigot ka maundang ang bisyo nimo. Minyo na taog may mga anak na. Wag yun kay planong mag-usap. Sus, jam sa boy. Ibaw gina siya nga di nila ko mukalma. Kung makasigarilyo na ko. Oh, kinaunsa man di kang kinahanglan man nimong pangpakalma? Ngig ka nimong pangpakalma no? Kami sa imong mga anak makaapil og singo anang aso sa imong sigarilyo. Nahibaw ba ka? Nga mas delikado mi, nga kami ang masakit nga mao'y second-hand smoker sa imong sigarilyo? Baho kaayo? Sus, sa baag gini mo eh. Ato na ako sa gawas. Susoy, di na mo isulbad oy, nga tukas gawas manigarilyo. Kinahanglan muundang gyud kas pagpanigarilyo. Jam, di ang una tang nagkaila sa mga dalagag ulitaw pata. Iyon ani nako. Nganong kinahanglan ko nimong usbon? Maglalis na mahinunta. Tungod kay lahi na karon. Doon na na kay pamilya Rico. May mga anak ka na. Si Bako sa bonsai, mahitabo nimo be. Magunsa naman laming nagsalig nimo. Hay. Sa gawas na lang ko manigarilyo eh. Bala ka eh. Naran nimo, di ka mo patoo. Gawas dito kaw. Kibaw kay na sigarilyo nimo. Way dog ha, baho ka. Ay, nayatis na hinuon. Ngano gutaw nga imo man ang iapil. Kay baho lagi kang sigarilyo. Gawas, way dog ha. Mao ba? Hasula lagi ning Jamaica lagi. Sige nang reklamo nini ako pagpanigarilyo. Karon na hinuon siya hasulan? Nga sukad nga nagkailami? Manigarilyo naman ko. Ay da, pareha sa namo kong mirasol. Buhuan na mo na siya sa akong pagpanigarilyo, sukad nila nga miundang siya panigarilyo. Unya, yun sa man nimo baylo eh. Miundang sa kagpanigarilyo. Oo, niundang ko. Aw, kaming duha lang yun. Wa naman nagrilyo. Og, siya nagtudlo na ako nga, mag-vape na lang ni. Vape? Wa may baho ang vape ko, sama sa sigarilyo bay. Kay ang vape humot man. Og, may lalain pang flavors. Ah, kaning ako. O, kani, strawberry ni. Ah, try na ko ha. Oh, simuta ka so, simuta. Humuta tuoda. Ah, maong pag-vape na lang. Kay pareho naman nag-feeling sa manigarilyo. Ah, sige, sige. Ako na suwayan. Nya, asa man ta makapalit, ana? Wa ko maundang og panigarilyo. Nag-upgrade lang ko og misuway ko gamit sa vape. Sa primero, okay pa man. Og wa na kayo masuko ang akong asawa bahin sa baho. Apan, hibaw di siya sa mamahimos ang epekto niini. Og unya, Unsa na'y sulti ko nimo? Ubo-ubo ka na. Naalagi ko'y uboron. Ay, mga tarungan pa gyud ka, uy. Tingnan bitaw ta ka nga mas grabing epekto anang vape kaysa sigarilyo. Kano sa po ka ng upo nimo? Uy, ayo-ayo. Uwa ka makabantay. Midaot ka na, oh. Ha? Midaot bago ko? Ah, grabe. Wa ka kabantay sa imong lawas nga nihugo ka. Ay, yati sa noon. Sige. Bisyo pa. Mauraon niya na kamatya ni Moriko. Jam. Yati sa gunoon. Midaot na di ko. Karon tan-awon ta ang reaksyon sa ako inahan. Taod-taod na magimi nga wa magkita. Diyan ako doon sa amo. Oh, uy, si mama ay. Kutasa, uy. Ma! Oy! Kinsa man ka? Dautan ka lagmata, ma. Mao na ka magkaklaro nako. Oy! Rico! Ikaw na? Kadaot na god nimo. Nayatis na. Upadol ko, ma. Aron kaklaro ka. Oy, mao ba? Giubo-ubo di ay ka. Wa ka kagitibi? Uy, simba ko kain taon mo, eh. Wa, taon mo, eh. Kung mauna, adtog ta ang balandong. Ipatanaw ta ka didto kay basin og gipabarang ka. Nasamot. Kinsa man to'y mubarang nako, ma. Uy, gipabarang ka gyud. Nayatis na nga di man kumutuan ang barang. Ah, huli na tama, eh. Magpadoktor na lang ko. Dugay lagi na sila nagsulti ni Jam sa doktor, ma. Nakadungog ko og gamay sa ilang gipanagsultihan. Nga tungod kay kutasan ka na, ila ka kunong tubuhan. Uy, ngano, tubuhan ko ko nila. Manguli ta, ma. Ingna si Jam, uli ta. Mutuo na lang ko nga may nagpabarang nako kaysa tubuhan ko nila, ma. Mipauli gyud ko og mipirma mig waiver sa ospital kay dili ko niya nang magpatubo. Matiwas ko ana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sukad sa ulitaw pa ko nga bisyoso ko. Panigarilyo ug inom. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong nasakit og giubo-ubo ko karon ug midaot ko? Ikaduhang pangutana. Pero nagsugod ni sa dihang mibalhin ko og gamit og vape ug dili na sigarilyo. Tinuod ba nga mas delikado ang paggamit og vape kaysa sigarilyo? Ikatulong pangutana. Maghanga ko og midaot ko. Gidana ko nila sa ospital apan migawas ko. Mipirma mig waiver kay ila man kuno kong tubuhan kay may daot kuno ang akong baga. Kinahanglan ba gud na? Nahadlok man ko. Ikaw pa to katapusan. Didto sa sa tambalan. Ingon siya, may nagbarang nako, mao nga midaot ko. Tuhuan ko ka ha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rico. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong Suliran Official Writers Page o diri ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sometimes the best way to help is simply to listen. Kana bitong na magistorya niya way maminaw yun na buang naman sila ng tuhanan, nag-istorya sila ng usa. Kung naalang ka, Naminaw ka, bisag di ka mo comment, positive or negative, that can make the difference, no? Oh, pagkatabang rin yun kay katong tawa tawahan na nga nagyaw-yaw na nakapahungaw man to siyang gibati, no? Okay, so ang atong magtatampo si Rico. Minyo ni si Rico, may duha ka mga anak, taga Cebu City gyapon. May tungod ni sa iyang panabako pa tong problema ni Rico, no? Musta naman dahil si Mino Gabisay diha sa dinha sa Cebu City, no? Okay, so ayaw pagpaminaw ni Aurora Zamora diha sa Sambag Dos, no? Ug ngadto sa mga taga Vicente Sotto Memorial Medical Center nga pirmi nang maminaw nato karon, no? Atong mga doctors diha ug sa South Cebu Medical Center. Binagay sa atong hippie diha si Dr. Agos, no? Nawat pa nga okay ra ang atong palakaw sa panambal nato diha sa atong mga pasyente. Ug ngadto ni Police Officer Jesus Tivis diha sa Mandaue City Police Group, no? Hinaot pa ta, Sir Jesus Tivis, nga hapsay ang atong padagan sa trapiko diha sa Mandaue City. Walay mo left turn diha sa Mandaue City Medical Center or Mandaue City Hospital, ha? Bida nang usahay makasuod ta diha sa di na lang ko mo elaborate ha? Pero usahay magod ma-mislead po ta sa imong mga kauban ng mataka lag sinyas ni masuod ka diha sa no left turn na di nakakagawas. Bida, ato ra guning klarohon og istorya sunod. Okay, so going back to our sender si Rico. Pa dito yung mga taga New Bukaw ug mga taga Kasuy, General Climaco, Hinatungan, Luud, Lubo, Lister Bazar. Diyan ang mga lugar din sa Cebu nga lagyo kayo, no? Si taga Placer Masbate maabot din dito, no? Mga Canales family, Danilo, Wenceslao, Aliha, Expedito ug Hana. Mga Kambarog Dalagit ni Nira Gisim ug Bel Gisim, ang mga taga Uling Naga, Junior Risada, Training Risada, ang mga gikan ni Chris Imbalsado. Yan ang mga parente. Okay, so going back to our sender si Rico, unang pangutana ni Rico, punto pulmonary man yung problema ni mo, Rick. Unang pangutana, "Sukad sa ulitawo pa ko, bisyuso ko, panigarilyo ug inom. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong nasakit ug ubo-ubo ko karon ug nidaot ko?" Posible. So that I'll answer your question, no? Kung pirmi kang magnigarilyo, porbida kining sigarilyo na ani siya daghang nga mga chemical substances. Aning maka-cause ni siya daghang kayong mga problema sa imong lawas, labi na sa imong baga o kasing-kasing. Ang aso ni ani mo mga chemical substances makuha nimo sa panigarilyo, kining gitawag nato carbon monoxide nga toxic substance, no? Kining tar nga gituhuan nga maoy ingnon ta hinungdan nga daghang masakit og cancer kung ikaw manigarilyo, kining nicotine nga mo'y responsible sa addictive property aning cigarette. Uban gani moingon nga kung nanay formalin, nagtawag amo nang gihimo o gigamit ng formalin sa una pag preserve sa among baki, sa iring. Atong tinuod nga tao nga praktisa na mo hiwa-hiwa sa una, kuan pa mi, estudyante pa mi pagka doktor. So kung ikaw manigarilyo, pag inhale nimo sa fume, maka-cause ni siya cardiovascular problem, ha? Chronic obstructive pulmonary disease possibly. Unya mo lower ang imong immune system, including kini mga joints, rheumatoid arthritis. You will be at high risk. High risk po ka sa kining bad breath og infertility ngadto sa mga naa pa sa reproductive age, no? So ngadto sa wa pa mohunong gyud, no? One stick of cigarette, average size, contains 0.5 milligrams of nicotine. Sa among pagtuon, may kay kung mo-discuss na ni sa kung mga medical student, 60 milligrams of nicotine can kill a person. So kung 0.5, so 120 sticks of cigarette, pwede na ka mamatay ni ana, no? There are millions of people who will die because of cigarette smoking, directly or indirectly, ha? Namatay gitawag pog second hand smoke. Naa po tay third hand smoke, no? Unsa man ang second hand smoke? Kung ikaw pirmi ka magkuyog-kuyog ng tao nga nabako, mahimo po kang passive smoker. Unsa man ning third hand smoke? Kung naay nagrilyo sa inyong balay, nya na kay toddler, na kay infant nga magkamang-kamang, magtila-tila da sa mga bedsheet, sa mga punda, whatever, pwede ni siya makakuha gapon sa mga chemical substances nga naa namilit diha gikan sa usa ka membro nga nanabak. Sunod nga pangutana, nagsugod dihang na, nibalhin ko og gamit og vape or dili na sigarilyo. Tinuod ba nga mas delikado ang paggamit og vape kaysa sigarilyo? Parehara ni sila, no? Although ingon sila less kunong nicotine sa vape, but it will so emit smoke. Kita ko ani. Risky lang gyud gihapon because this can compromise the respiratory passages. Kanya naa poy mga tao nga hypersensitive sa mga whatever environmental kaning allergens. Wa na gyud ko mo sa ngano man dai di ligit ta mamatay ug di ta manigrilyo. Bukal kay ko ni ani kani manggug ko manigrilyo. Pero maingon nga dili man ta mamatay di ta mainom og San Miguel beer or any kind of beer, no? Murag mag-alanganin ko na kay beer drinker ba po ko. Pero social drinking lang, no? Pero panigrilyo, wag gyud ko musud yan eh, kay nako allergy rhinitis, no? So kung balikon, either vape or cigarette, this can trigger respiratory problem. Respiratory meaning agyanan sa hangin nga mao'y magdag oxygen paingon sa imong baga nga mao'y i-carry sa atong red blood cells through the aid of iron sa hemoglobin para nga magamit sa vital organ sa atong lawas. Sunod nga pangutana, maghangak ko og nidaot ko. Gidala na ko nila sa ospital. Apan nigawas ko, ni pirma mi og waiver kay ilam man kun kunong tubuhan ang kay may daot kuno ang akong baga. Kinahanglan ba gyud na? Nahadlok man ko. Well, kung mao nay diagnosis suggestion sa imong attending doctor, and I do believe nga ang imong attending doctor usa ka pulmonologist nga maoy swito na aning problemaha. Maingon siya tubuhan ng imong kilid, imong na baga, meaning naa na siya fluid retention, anay na accumulate nga fluid diha, no? Lahi po ning fluid sa thoracic area, lahi po ning fluid diri sa tiyan, kay kuwari sa tiyan gitawag na to ascites na siya, pero diha sa baga mao nang fluid accumulation sa baga due to usa niani cigarette smoking or any form of environmental hazard, maybe mga irritants, mga allergens nga makakompromise sa pagdaloy sa oxygen sa imong gikan sa imong respiratory tract ngadto na magamit sa imong lawas sa iyang functioning. Okay, kaupat ko tapos ang pangutana. Didto sab mi magtatambal og Binisaya. Ingon man nga nang barang nako ang nidaot nako. Tuhuan ba nako siya? Nganong ibarang o gidaot ang pukaw? Makakagidihan mo nga dautan, no? Dili man ka membro sa flash flood scandal. Ayaw lang ka konsensya niya na, no? Kung wala kay gihimong dautan, oh, maingon bitaw nga, di bitaw ko'y mga participant sa mong seminar workshop ni Ma'am Beth Ganob diha sa North Winds, mga taga Siquijor. Kung tinuod ba gud nang daghang mumarang na Siquijor? Sa dili man dakoy. Oh, dito man kog Siquijor kanindot na ng lugar ha. Regarded ninyo diha, sorry kayo no, wa naman tong no, miss pero I'm sure na to na misplace na ko tong mga nga ninyo nga gisulat dito sa pag-seminar na to. Ako lang yung itong pagitaon ni greet niya mo sunod na itong pagsiba. Mga taga Siquijor, Siquijor, nindot kayo ng lugar niyo yan. Daghang kayong mga nung say nang nangumidya ko sa daghan kayong mga dili ingon nato. Why? Because daghan kayong foreigners dito tinuod dito. Tourist spot ang Siquijor. So, ingon sila nga daghan kuno kayong ungo na sa Naga, Cebu. Naga City, Cebu. Ikaw nga naamang ko'y bahay kubo sa Kantawan, no? Lingan mi Kapitan Chris Ababa ug ni Merly Lapot. Wa mo kitang ungo eh. So, Di lang po kumingong ayaw to, oh. Pero likay-likay lang ta, ampo lang ta sa Ginoo nga dili ta maigo aning giingon nilang mga barang unsa man tay mga daotang espiritu nga ilang ipada sa mga kontra nila sa kinabuhi. Okay, so now kasabot ka sa explicar nimo, Rico, dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa Libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Ellen Bathan and from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong